sa tulumanon agi o pag sa ulok sa ika-169 nga sumad sa katukuran sa lungsod sa pagkamugna sa lungsod sa Mualbual. Okay. Onya, una sa tanan, ako na ipaila kaninyo ang atong kadakuan nga niya sa atong atubangan. Nalipay kita. Nga niya yun, kuyog ka na to, si Sandigan Bayan Justice Geraldine Econg. Of course, ang atong labing unang babaeng gobernador sa lalawigan, Gobernador Gwen Garcia. At ang atong duha ka mga board members dinhi sa ikapitong distrito, sila si board member Dong Baricuatro o board member Jerome Librando. At doon natay visiting board member, gikan ni siya sa ikaduhang distrito, aniya nagikuyog nato, si board member Tata Salvador. Ang atong pugihan nga inahan sa lungsod, niya si Mayor Paz Rosgoni. At ang niyang pugihan nga kahabag, Vice Mayor Titing Cabaron. Pakan sa nato ang kanang konsihales sa lungsod sa Mualbual, atong mga SB members. Kanya doon natay tulog ka mayores, gikan sa tulog ka lungsod, nga ani asap, nakigduyog ka nato. From Dumanhog, niya si Mayor Gungun Hika. Gikan sa Ronda, niya si Mayor Terence Blanco. O gikan sa San Fernando, Mayor Lacambini Riluya. O ang ato mga barangay kapitanes din sa lungsod, ato sab silang pakpakan, aniya sila nakatakatag. Aniya ang atong Provincial Tourism Officer sa Subo, Marty Ibanez. O ang atong Tourism Officer sa Mualbual, si Rolly Alderete. O kaniyang staff. Okay. Agyo na o paghangop o pagdawat sa tanan nga niya karon dinhi atong paminawon ang welcome message gikan ni Mayor Paz Rosgoni. Ikaduhang higayon ko, mangayo ko pangatahuran kaninyong tanan, maayong hapon kanatong tanan. Maayong hapon. Ang atong idolo sa probinsya sa Sugbo, ang atong leading lady sa ang probinsyana, o sa miaging Nobyembre 18, lain na sad ang bunyag ni Gobernador Gwen kay gibunyagan ni sa lungsod sa Ronda og si Wonder Woman pagka November 18. Mayor Terence Blanco. Walay lain gayod sa kanunay, inahan sa kanunay Panaba, kanatong tanan dinhi sa probinsya sa Sugbo, ang atong pinalangga, Governor Gwen Garcia. Sa ato ang duha ka board members diri sa 7th District, ang atong Coco Martin, man nila to sa una. Si Coco Martin, si board member Jerome Librando. Ang atong ikaduhang agingon ni Coco Martin, si John Lloyd Dong Baricuatro. Ug doon na sa ilain nagapadap na kuno siya dinhi sa lungsod sa Mualbual. Usa ka board member sa 2nd District niya. Di lang yun sa Mualbual, magpadap pag yun siya nako. Board member, Tata Salvador. Sa amo ang usab nga Chief Justice, Provincial Justice, Justice Geraldine Econg. Tulo ka kauban nako nga mga mayores sa nakalain-lain nga lungsod. Unahon nako kining usa ka mayor nga niya sa akong tuo, usa ka babaeng mayor nga nimikuyog nako karong adlaw gikan sa San Fernando. Usa ka mayor nga paglingkod pa gyud nako og permero. Nindot gyud kay siya smile pag welcome nga welcome Mayor Lingling sa ang Mayor's League. Mayor Nineth Riluya from San Fernando. Permerong mayor
usab sa ato ang 7th district. Ako ganining sungugon bisag kung saon pa yun ug niya ka kada adlaw sa imuhang munisipyo, blanco ra gyud gihapon walay tawo. Mayor Teres. Mayor Teres. Kapalo sa ko ni. Pinangga yun hinuon yun ko ani nila. Tanan sa ug ang akong lain nga ato ang laing mayor sa 7th district. Nauna lang ni siya gamay, mausan niya ang sulti Gob, magpa-adapt sad siya nako Gob. Gon hika. Kiting daghanan na napay tubig, daghan pa ko adapted. ug akong permanenteng mayor gagiya sa matag higayon sa akong mga binuhatan, sa tanan akong mga kalihukan dinhi sa lungsod sa Malboal, ang atong mayor, vice mayor, Titing Cabaron. O sa amo ang tourism, provincial tourism officer si Ma'am Marty. Kanunay jud kong magdisturbo ani kauban ni Ma'am Cathy tag alas 3 sa kadlawon or alauna. Ngayon po ko, ma'am, tabang nasa rintaw na nasa sikop diris amo dili nga mahadlo ko ni Gob kun dili ganahan lang ko nga kita tanan maplastar unya ganahan po ko nga unta kanang dili ba makaingon gyud si Gob nga kanang ang iyang pagsuporta o pagtabang sa lungsod sa Malboal ato pong buktian sa welcoming kaayo nga paghimamat o pag-welcome kaniya unya ang ato Gob kining atong gibarugan karon dili nimo o dili namo makalimtan imuha man gyud ni Gob ang amo ato ang Malboal Park mo ni gitawag ang dagway sa paraiso kun dili pa ni Gob Win wala tay dagway sa paraiso unsa may ngalan ani ato ang Malboal Mayor di na uba ni dagway pa sa paraiso Malboal ra gyud ni Gob sa akong mga kaubanan sa ako ang mga sangguniang bayan mga konsihalis, mga kapitanis sa tanan nga mga kabaranggayan, kompleto gayud sila 15 ka mga kapitan. Tanan ang ato ang mga bumiha sa mga boat owners association nagpahiti usab sila sa tanan tanan nga mga heads department sa ato ang lungsod ug sa uban nga mga employees sa ato ang lungsod sa Malboal. Happy 69th years birthday. Yes, founding day sa Malboal. Ako yung naobserbahan ko na pila na katuig na nag-attend ko sa amo ang founding day karon pa gyud ni nagselebrar dinhi sa amo ang Plaza Gob sa imong plaza tungod kay amo gyud nga ingon ni Mayor Titing na ato gyud si Gob parion kay ang tubig ug ang mga katawhan gusto gyud mo pasabot o mo pagawa sa ilahang sentimento para yun ni mo Gob. Uspon ko, welcome ka na itong tanan o daghang salamat ko. Salamat, Mayor Paz. Salamat sa imo mensahe, Mayor. Mani kinigit atong parke mo gitawag og Sea Park kay niata tupad sa dagat. No, mo na ilang gibutang diri Sea Park. Karon ato mabati ang mga messages of support. Ug ang nato madungog mao nga atong kanhi mayor karon ang nagalaga di si Vice Mayor, Vice Mayor Inocentes Titing Cabaron. Sa atong way undang, way pagubas ug hatag ug kayuhan sa Malboal atong pinangga Gobernador Dwayne Garcia. Ang atong special nga bisita si Justice Geraldine Faith Ikong. Ang atong bisita usab nga mayores si Mayor Linet Ridoya, si Mayor Benjamin Hita, Mayor Challenge, mga board members, si board member Jerome Librando, board member John Pasco, board member Tata Salvador, ang atong mayor tinuod matugan ko ni Gob nervyoso no siya nakakagob. Atong mga kapitan
bisita mga staff ni Gobernador. Ngayong hapon itong tanan. Ngayong hapon. Istorya sa kukuna ko bahin sa yuta ko niya ng tubig. Ako, nanay gamay kuwang kami yung ring-ring. Panahon sa Gobernador pa, ang daddy ni Gob, nidoon ko niya. Gob, paita ni Morguan Gob. Walay park, walay plaza. Kami mas maayo Gob. Exproprieto na muna yuta si Bahan. Iyon siya. Tumor lagi religyoso kayo. Ayaw niyo titing. Mas train ang relisyon ninyo simbahan sa LCO. So, paita mo rin ang mga sitwasyon Gob. Sa taga-ate ka, budget para ma-reclaim ng area ka. Di ka nagloyo sa among gym, tubig na dagat na na. I-reclaim na ko. Nahuman, pag-abot ni Gobernador Gwen, siya mo ay kapatukod ining atong wala pa siya. Dili ko yun. Enjoy. Pang-amindot na pa. Bahay na nasyuta. Okay na. Panayon ko sa tubig. Ganipon. Kaya ako may respeto ginanay kayo. Tulo, upat ka eleksyon. Amin sa gubangon, kanang kasus tubig. Pero kalungas Ginoo anang tulo eleksyon survive me pag ari tapos sa eleksyon wala yung napildi sa lungsod napildi mis barangay Masdiok and that was the first time in the political history napildi ko ito Masdiok ang nakapasakit pa yun yung ling-ling ang taga Masdiok napildi po oo namin. Kini problema sa tubig. Dili ni nakuha na mo ang dali-dali o sayo. Perting kasura rin. Ang una yun nga nagtabang nato para ma-improve ang atong system si Gobernador Gwen. Kung sa itong hira kung buhat ang system ta? 2004. Valentine's nga dako. Ya, kani mo November mo to, no? Go. Year pa, year pa. 2007. Valentine's nga, ha? 2007. Oh, 7? Oo. Valentine's nga dako. Sos gari taon isa sigo. Pero bang lapuka dito sa among ukuran sa system ta. Dito may inaugurar ni sa system tank nga iyang gibuhat para ang ikaduha nga source na tubig. Kaya itong source sa tubig para kay Busay. Ang sa second source na tubig sa barangay Sitio Pangi, barangay Tumuay. Gibuhatan ni Go system tank na south ang tubig. Nga kini siyang tubig ipump na po ni namo dito sa main reservoir o dito ang atong chlorinator kay human ba ito itabo kaliton po din nato atong 2004 ganda kong kalamidad sa lungsod Maguan kinsay gahatag og tabang nato sa mga pasyente sa mga nabiktima si Gobernador Gwen papresento ang hospital upat batong patay upat ang patay mao itong higayon na nga natanaw na mo na problema kayo ang tubig kung ang pa itong mga kuan ang aging mga opisyal ito sa water district mao na nga pag 2007 na-improve ang atong water system na aman si Sir Nelson di ba son pagkahuman sa proyekto na-improve ang atong tubig 7 million ang budget ato. oh 7 million kapit. Umat batang ko na sugod mo ako din ako kinundong na buwan. Auto na improve ang among water system. Pero tungod lagi kay ang panahon kaya sige ka kainit. Dili gyud pa igo. Mao na to nga by 2017 ang lungsod sa Palawan
tigong o 12 million. Ang ibabaw nga sa second source ko, ato imo sa kumbos nga source ang ipatagdan ang tubo dito sa or. Amo na yung dito at punuan sa stream. Amo gibuhatag tangke. Amo gipadagan og tubo direkta sa Bastiyo. Wala na iagi na mo sa lungsod kay lagi pas magkusbid ng lungsod mahinay na. Idirekta na mo na 2017. Nakapigom itong 12 million. Arang-arang gihapon ang tubig. Pero already gihapon dili yun enough. Dili yun kapaigo. Ang maagian na itong tubig along the main road atong dool sa main line. Una nga wala ka sa pag-ingon suswitson kada may issue. Karon murag nalipay na gibig ako nga pero di pa ni mao ang tabang ni Gob di pa ni mao ini nang booster pump pa man eh pero naglibog jugugog ang atong di ba ang idea sa booster pump sa engineering ni mo panang gobyerno Junjun mas sila kang makuna anak pagiha bugaya nila nagkahuna gihuwag yung kang bumalik wala ka nakaewa ko ba gikan anang tulo ka termino gobyerno Junjun huwag yung sila katangkap kailan yung kalaing engineer ano na hawakan si engineer murag si engineer eh ano ba nga sus tulo ka termino gobyerno Junjun huwag yung sila katangkap butahag booster pa inuwa nagog tong balik ni mo maunay iingon ni mo gog nga ikaloy ano ka sa Ginoo ko maunang ikaw gigahatag ani og ayuhan namo para ang among kalisod matabangan pero masa ko nag-ingon di pa ni mao napay umabot nga dakong proyekto nito mao gyud ni may makasulbad sa problema sa tubig sa Mabuan. Ay lagi tourist destination area ta lisod kayo o nagsige ta o kanang manawat o bisita kunya nagpagulbol di ay inikuli yung sa maniguraha way tubig mao ni nga ako maingon ko ang among pagpasalamat may katapusan never ending o ang among pagsaludo nimo will always be there forever. Salamat Mayor Titing. Guys, salamat sa imong message of support. Lain na ito ang paminaw sa message of support. Ang ato ng duha ka mga board members. Ato manahon pagpaminaw si board member Jerome Librando. Sa akong pagyupog katawran, atong pinanggang Governor Gwen Garcia. Sa atong bisita, Justice Geraldine Nicong. Atong Mayor Lindin Rosgoni. Atong Vice Mayor, Mayor Titing Cabaron. Sa akong kauban, Board Member Dong Baricuatro. Atong umaabot Congressman sa 2nd District, Board Member Diego Tata Salvador. Kinsa tagok Diego Salvador. Atong mga mayor na atong bisita, Mayor Riluya sa San Fernando. Atong amigo Mayor Gungun Hiccup. Atong kuya sa distrito, Mayor Terence Blanco. Atong tourism officer, Miss Marty. Atong mga kapitan, mga taga-Mualbual, mga mayong hapon. Abi na po galuya na. Karong hapon na karong adlaw
nagselebrar sa 169 nga anibersaryo na nahimong lungsod ang Moalboal. Sa 169 katuig among itanaw unsa ka ang Moalboal kaniadto. Diba? Kay ang Moalboal man ang una dire sa South na na-develop kay gipuy-an sa mga turista. Daghang nagbalik-balik dire, daghan ang invest dire, nakita nato ug unsa ang kalambuan sa Moalboal. Pero dili po na makita nato ang mga development kung dili sa pagpaningkamot sa atong mga opisyales sa lungsod, sa atong mga kapitan sa pagtinabangay sa ato ang probinsya sa Sugbo. Anha nato makita kung magtinabangay tanan nga mulambo ang atong lungsod. Ug ang importante ang mga plano sa umaabot. So sa atong pag-celebrate karong hapuna, akong i-congratulate ang atong mga officials from LGU, mga barangay nga mapadayon ang inyong mga maayong gibuhat sa lungsod sa Moalboal. So again, happy anniversary, happy founding anniversary. Salamat. Salamat kayo, Board Member Jerome Librando. Lain nato nga paminahon siyang message of support. Lain ba sakop sa Cebu Provincial Board representing the 7th District, Board Member Dong Barry 4. Salamat, Sir Sam. Mayong hapon kanatong tanan. Akong yukbo ang katahuran sa atong pinalanggang inahan sa kanunay panabang pinalangga sa diri sa lungsod sa Moalboal. Taga natong masipang pakpak Governor Gwen Garcia. Ang ako ang kauban sa buhat, maayo kayo manayaw, Board Member Jerome Librando. O ang usapod na ako ang kauban dito sa Junta Provincial, taga Segundo Distrito, umaabot na Deputy Congressman Board Tata Salvador. Ato ang bisita na si Justice Geraldine Icong. Ato ang mga mayores na nagalalang lungsod, ikan sa San Fernando, Mayor Ninette Reluya, ikan sa lungsod sa Dumanog, Mayor Gungun Hica, ikan sa lungsod sa Ronda, Mayor Terence Blanco. Ug ato ang host, Mayor sa lungsod sa Moalboal, Wailain, taga nato masipang pakpak Mayor Paz Gasgol. Ang iyang kaabag, Vice Mayor Titing Cabaron. Naasa na ito mga SB members, mga barangay kapitanes, mga kauban ako sa buhat dito sa probinsya, na si Ma'am Marty Ibanez, naapod si Engineer Hector Hamora, o si Engineer Ray Marinas, sa mga empleyado sa munisipyo, usbon ako, maayong hapon katong tanan. And happy 169th founding anniversary Moalboal. Lahi gyud karon no kay ako saksi man ko pila ka tuig nako mo tambong sa inyong founding anniversary, pero karon lang gyud na medyo gamay ra gyud ta no. Gamay kayo giandam, gamay kayo tao, di kayo daghanog mga kaliukan o kung naabay kaliukan. Murag tan-aw nako sa 170th na founding kayo ka ingrande ang celebration sa Moalboal. So ato na lang tigumo ng ato ang mga giplano na para sa atong pagsaulog sa atong maabot next year puhon na founding anniversary. Sama sa gingon sa akong sa kauban sa buhat nako si Board Jerome na kami dito sa Junta Provincial muagad kami sa mga plano o mga
plano ni Governor Gwen Garcia para sa lungsod sa Mualboal sama sa giingon nila tubig ug uban pang mga problema sa lungsod ato nang magtinabangay mi dito para masulbad hinay-hinay basta kanunay ang pag-asenso sa lungsod ninyo. So din na ako tas-on, congratulations sab, happy 169th founding anniversary. Daghang salamat ug maayong hapon kato tanan. Salamat kay Board Member Dong Baricuatro. Salamat. Karon doon na natay usa ka intermission number ani ay 9 anyos nga bata unya muhalad siya awit alang natong tanan nya doon na siya special dedication. Atong pakpakan dito sa taas inday ha si Jessel Hyacinth Hernandez. Atong pakpakan. Salamat Jezreel sa imong awit. Karon, hey. Ato nang paminawon ang mensahe sa atong inahan sa lalawigan nga kanunay gayud nga nagtukaw alang sa hingpit nga paglambo sa atong lalawigan. So kad pa kaniadto iya gyud nang gipasandig sa prinsipyo nga dili sulti ang pabuhaton, buhat mao'y pasultion ang iyang pag-alagad sa tibok lalawigan. Ang atong labing unang babaeng gobernador sa Sugbo, Gobernador Gwen Garcia. Salamat kaayo. Maayong hapon natong tanan. Justice Geraldine Ekong, atong mga board members,
Boricuatro, Board Member Jerome Librando, Board Member Tata Salvador, atong host mayor, Mayor Lingling Rosgoni, niusab ang atong Mayor, Vice Mayor Titing Cabaron, atong mga guest mayors nga niagyod kuyog kanato sa pagsaulog ni ining ika-169 nga founding anniversary of Moalboal, Mayor Neneth Reluya of San Fernando, Mayor Gungun Hika of Dumanhog, and Mayor Terence Blanco of Ronda. Niya usab atong tourism officer Marty Ibanez and atong duha ka engineers. Abi na akong nangawa na mo pagpangutanan ni kuan Mayor Titing niya si Engineer Hector Amora, atong provincial engineer, o ang atong head sa Water Task Force, Engineer Ray Marinas. Our councilors, mga barangay kapitanes, ang tanan nga niya karon sa makausap pa may hapon. Ginaingon nga kadtong dili makamao, mubalik tan-aw kung diin sila nagagikan, dili makaabot sa ilang gipaingnan. Ug busa nalipay kaayo ko nagipili gihapon sa lungsod sa Moalboal, bisan pa man taliwala sa daghang kalisod, labi na sa hagit sa pandemya, nga hatagan gihapon og bili ang pagsaulog sa pagkahimugso sa lungsod sa Moalboal. Ug busa nagtigom kita dinhi karon to mark the 169th founding of the municipality of Moalboal, which was in 1852. 3 years earlier than the founding of the municipality of Dumanhog, 1855. Ug agig paghatag ug dugang bili sa mga nangagi, dinhi karon atong gisaulog mismo sa Heritage Park nga atong gihimo. Gani gitagaan og usa ka makasaysayanon nga sugilanon ang pagkahimo niining maong park. Kaganina gisubay ni Mayor, Vice Mayor Titing. Niining tanan atong gipakita nga ang mga kagahapon labas gihapon sa atong panumduman. Ug ang maong mga kagahapon mo'y nag-aghat kanato sa pagpaningkamot sa atong gipili nga paingnan ning maong lungsod. Taliwala sa tanang pagkalisod, taliwala sa tanang hagit. Maproblema man sa yuta kay walay park kaniadto, o suliran man sa tubig, daw ang atong tagsa-tagsa kasugilanon, sugilanon sa Moalboal ug sugilanon ni Gwen Garcia, nagkalambigit gayud. Gisaysay na kung giyon sa kini pagsugod, pagpuno og yuta aron duna na kining maong park. Gisaysay na usab ni Mayor Titing ang giagian sa Moalboal 2004
bag-o pa kaayo ko nga gobernador. Kung diin naigo kapin 400 ang na-ospital tungod kay hugaw kaayo ang tubig. Fast forward, kay nahuman naman akong siyam ka tuig isip gobernador. Ang tubig nga atong gipaningkamutan nga matabangan gayud ang Moalboal nahimong dakong suliran. Ug mao kana nga adtong kampanya sa 2019 mao kadtong usa sa akong gibuhiang saad didto sa Basdiot. Paningkamutan gyud nato nga ang giuhaw nga Basdiot atong matagaan og tubig nga inom. Kaganina giinugurahan nato ug nakita nako ang daghang kaayong malipayon nga mga dagway sa daghang mga panimalay nga karon nisaka na gyud ang tubig, kutob na gyud shower. Pwede na gyud buksan ang gripo. Sa tagsa-tagsa nila ka mga bangira kay moagas ng tubig. Nahalambigit ang atong mga sugilanon. Abi ko man adto. Humana ang sugilanon ni Gwen Garcia ug ang Moalboal pagkahuman sa akong siyam ka tuig. Apanahi balik na usab ako. Sa milabay nga piliay, gitagaan, gigasahan ako sa kahitasan ug katawhan sa tibuok probinsya ug dinhi sa Moalboal nga mobalik pag-alagad isip gobernador ug busa magpadayon ang atong sugilanon, magpadayon ang atong tinagbangay, ang atong panagbatiay kay aron kung asa ang gitinguha nga maabtan niining maong lungsod sa Moalboal, kuyog si Gwen Garcia, tabangan sa provincial government kining municipality of Moalboal aron ang mga tinguha ilabi na gayod nga moabot gayod ang tubig sa siyam ka barangay sigon sa master plan nga gisumiter didto sa Kapitolyo, buhaton gayod kana nga usa ka realidad tungod kay makakuyog kita. Agig panapos dawata ang akong mainiton kaayong pahalipay for and in behalf of the Cebu Provincial Government niningin yung pagsaulog sa ika 169 nga founding anniversary of Moalboal. Dinhi mismo niining parke nga nakatampo ta sa paghimo. Nahimo natong hinuptanan sa usa ka gugma nga wala mulubad bisan pa sa mga katuigan nga wala na ninyo ako makita. Ug mao tingali nga niadtong milabay nga piliay bisan tuod og wa ta magkuyog. Di ta pareha og partido. Apan di lang masuko ang kontra no. Ambot nga no. Nidaog lagi ko diri. Ako matingali inyong gihapong gilabanan. Founding anniversary Municipality of Moalboal. Daghang salamat. Salamat Governor Gwen. Salamat. Unya nining higayuna atong gihangyo si Gobernador Gwen kay founding anniversary maron. Doon na siya ihatag nato kang mayor o vice mayor gikan sa buhatan sa gobernador. Ipahibaw ni Gwen. Gikan sa Cebu Provincial Government, kung musugot mo o di mo musuko, dawata kining
Duha ka cheque. Pagay mo kay bawa pila. Gamay ra ni oy. Gamay ra. Gamay ra oy. 1 million o 3 million. 4 million pesos alang sa inyong mga proyekto dinhi sa lungsod sa Malbual. Once again, masipang pakpak alang sa lungsod sa Malbual. Og salamat usab Panggogwen og sa atong ubang kadagwan. Salamat. Okay. Unya, ginibahina sa atong tulumanon tak-upan sa dili pang atong salusalo early dinner sa di pa niya na tak-upan kining bahina sa atong tulumanon pinagi sa closing remarks ni Konsehal Nelson Abenido. Ato pakpakan si Konsehal Nelson Abenido for his closing remarks. May hapon atong tanan sa atong mga bisita, ilabi na sa ato ang pinalanggang gobernador. Manay giingon nga kung doon na may sinugdanon, doon na gyud katapusan. Pero sa dili pa nato tapuson, sangan sa konseho sa lungsod sa Malbual, akong ipadangat ang among kinasingkasi nga pasalamat sa atong kugihan o manggihatagon nga gobernadora sa mga grasya nga iyang gihatag kanato, ilabi na sa chiki nga iyang giparangat nato karong hapuna. Usbon ko daghang salamat o kanyang tanan nga niya karon. Daghang salamat maayong hapon. Daghang salamat Nelson Abenido. Dinhi mapupo sa atong tulumanon aduna tay salo-salo alang sa tanan. Once again, pakpakan ang atong kadakuan. Pinamuhan, Gobernador Juan Garcia. Hantod sa sunod na ito, natapok-tapok kini. Daghang salamat o buhay sa payan. Let us enjoy our early salo-salo karon dinhi. Ang ato mga dinapit na sila yung presidential table, itauban, buffet station din sa kilid. Live ni. Ako'y ginoo ko gikumot. Ang cover na anak ko. Ako'y ginoo ko. Manukot na. Ilahi ko dahil. Wait sa kayo, live na.
Dagway sa Paraiso. Sunset in Moalboal.